Bisan pa man sa pagpatuman sa curfew sa nagkalaing mga local government units, daw gibaliwala lang kini sa mga kabataan. Atong subayon ang syudad sa Lapu-Lapu, din sa laom o 10 oras na sa kagabion daghan gihapon ang mga batanon nga maglaroy-laroy sa kadalanan. Si Luan Mirondina sa iyang RTV Presents. Alas 12 na sa gabi, apan daw maupay pagsawp sa adlaw tungod sa presensya sa mga minor de edad nga ana sa kadalanan. Ang 12 anyos nga si Tanya, di tinuod nga pangan, nagbarug-barug pa daplin sa karsada, uban ang 11 ug 13 anyos niyang mga higala. Dihang nangabot na ang mga tanod ug mga pulis nga nag-roving, nag-iyahay na sila pagpanagan. Apan naabdan sa mga tanod si Tanya o gisukna kung taga-asa siya. Samtang sa mao gihapong barangay, diin nahimutang ang mga bars o convenience stores na sigpatan usab ang daghang mga minor de edad. Sa gihapon, pag-abot sa patrol car, nag-iyahay pagdagan ang mga bata. Apan naabtan sila sa mga otoridad o gida sa police station ug tagsa-tagsa silang gipangutana kung taga-asa sila ug asa ang ilang mga ginikanan. Lakip sa na-rescue kining usa ka 7 anyos nga batang lalaki. Pipila ka gutlo, miapa sa police station ang nagpailang inahan ni ini. Human masuta nga siya ang inahan sa bata. Gitugyan sa personnel sa women's desk ang naasoing bata. Sa among pagpakiginabi sa mga bata, nakadapit sa among atensyon ang tinubagan ni Tanya. Sa kalinghod sa iyang pangidaron, iyang giangkon nga nagsugod na siya og uyab-uyab. Kugo ng barkada. Basta may stambarag tumitig laki. Matud niya na bilanggo ang iyang amahan tungod sa ilegal nga drogas o ang iyang inahan na lang ang nag-atiman nilang 8 ka managsuon. Apan tungod kay puliki usab sa panginabuhian ang iyang inahan. Dili na kini makabantay kun mulaag sila matag gabi. Di ba kasi kumilinga kapay bantay bata. Magsuod nung usan, laag na sadya. Kumangod kay gagmay pa man ako kumangod. Yan nagbuntag sa kami bantay. Ubo sa Ordinance No. 179-2009 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gidid-an ang mga minor de edad nga makalaglaag inigtungtong sa alas 11 sa gabi hangtod na sa alas 5 sa kadlawon. Gitahasan ang kapulisan ug ang mga kawani sa matag barangay sa pagpahigayon og rescue operation. Ang mga batang way ginikanan nga mukuha ipada ngadto sa home care facility sa Dakbayan. Matod sa hepe sa Mactan Police Station, Police Chief Inspector Miguel Andeza, pabalik-balik na nilang na-rescue ang naasoy mga bata matag gabi. Mo-average og 7 ngadto sa 10 ka mga bata ang ilang ma-rescue. Within Lapu-Lapu ni uban pero pagunta ka hibaluan ni gud og uban basing ngalya magkuan kay sa mga bata marunong pud ba di mo tug-an og si tinuod mo tan-on nimo ni pangutana nimo yon attend mig birthday di ba pero may birthday ba nya taga-asa ka taga-dire rami pero ug imo gid makuan inigsubay ana pangatod sa iyang uban dili day taga-dire. Gipasabot sa Regional Director sa DSWD-7 nga ang kakuwang og kahibaw sa mga ginikanan sa ilang responsibilidad sa ilang mga anak ang nagunang hinungdan sa maong suliran. Ito ay problema na before and still problema pa ngayon. So ang importante ngayon, mabalik natin that we should be able to strengthen the capacity of the families, the parents, through barangay council meetings, of course with the local social welfare and development officers, giving preventive, ng parang advocacy activities na ito ay hindi maulit. Uban ni Rinanti Quiñones, ako si Luan Mirondina, og kini ang akong short dokyo.